Gisulod sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Region ug PDEA 11 ang usa ka warehouse sa Bunawan, Davao City tungod sa impormasyon nga adunay mga kontrabando nga gipadala sa usa ka courier company sa syudad. Dinhi na kumpirma sa mga operatiba nga illegal nga droga ang sulod sa unom ka mga parcels dihang gipasinghot kini sa PDEA K9 dog. Dihang giablihan ang mga nakasilyo nga mga karton na sorpresa ang mga otoridad nga high-grade kush vape nga adunay marijuana substance ug marijuana oil ang sulod. Gibana-bana nga naa sa 5 million pesos ang kantidad sa mga nakumpiskang illegal nga droga. Subay sa report, gikan kini sa laing nasod o gipadala sa Luzon ay ipang-deliver sa mga lugar sa Mindanao. Ginasubay na karon sa mga otoridad kung kinsa ang mga padalhan sa parcel nga adunay illegal nga droga. Naalarma na mga otoridad sa sistema sa operasyon sa illegal drug trade. Hinungdan nga mas pahugtan pa sa PDEA ug NBI ang monitoring hilabi na sa mga courier company nga ginagamit sa mga sindikato. Gikustudiya na sa PDEA ang mga illegal nga droga.